Bahag ka ta gamay. Gamay lang kay day. Uy, kamu ha? Nagmaraton yung pangaway ba? Lungagan ako to. Bantay na yung ate ha. Kaya naidagang mamisitaan eh. Si bisita-bisita pa, bata ko mga ko. Hindi na, ayaw paglaag. Wow, grabe ka kuyaw. Lamion nga girl, maong daghan mo tanaw. Kung imong tutukan, di makatagbaw. Daghan na nangandoy sa imo magkatilaw. Wow, iyang lawas, lami pagkahulma, maayo pagkahan ay perpekto ang kurba. Kung di pagkaila, mura o istrikta, pero buong Ayo. Siya to, Paul. Gusto ng angkol. Palayin na ko ha. Ang hapon niya sa imo day. Masayod man ko nga ikaw ang isa sa pinakagwapas kong barangay. Mamisita ako sa imo, ako si Bulkit. Idalan na kagpan og kanang kape. Wow! Tara si imo nga kani. Okay, tara imong tiyan karang nainitan ba? Lakati! Bawan ra ba daw kay pamasita kay kasukan kang papa? Kitsa man eh. Umanggon. Sige lang nimo. Tikot. Kot. Pagpalit sa kindil gupot ko. Sige sa lamok dito. Sa kindil. Sana ko mga bata ito makalugar eh. Kanang kaya na. Kasi muta ko na yun. Ay, sila ko la. Nay! Ya! Nanay ang kindi ah! Ito nakapaspas ba nimo nakapalit o gindi? Nagdagan na ko Ano na kaya. gindi? Ha? Nagdagan na ko. Pagpalit ang dito kuan be. Pagpalit dito makaon. Pagka makaon kana makaon dito sa pikas bari mo palit ha. Di ba pa makaon. Nakoy panggay, nakoy kape, pahag ka taday. Mura, hindi ka may kula. Grabe sa angkol-angkol ka bata, pakay na ako. Nung advance lang niya akong noon, pero bata, umangko. Pahag ka taday. Pahag ka taday. Ayo, kul, bata ko gaya ko, kul. Pahag ka taday. Kul, bata ko manggug ko, kul. Ya! Hindi. Naraya! Mas magiging mo nakabalik, ipapalit anang kaon na eh. Nagdagan na ang kuya. Kapag ikan nga bata. Yung matakalugar sa imong kalaki ni mo eh. Sa man mo manghod mo na yung runner? Kani. Suhulan ta ka. Kani. Suhulan ta kagdagan oh. Imo na ni. Dugangan pa na ko niya. Suhulan ta. Pas nito. Suhula. Kani. Gosa. Sibag ko. Bukan pa. Kanang 50 na sa imong kwarta no? Oh, kani. Sarong makabalik og dalpas sa mo. Oh, iya pa na yung mga mugos ha. Iya pa tapos ibalik yung diri ha. Iya pa na dira. Basta tagsag iya pa tapos ibalik yung dira. Iya pa. Ibalik na kay. Sakto dako kang bayad ako si mo ha. Iya pa. Suka. Ha? Dugay pag iya pa. Mas dugay mas maayo. Karong mag-ihap. Siya to. Namo ko'y pandala nga. Pahag ka ko day. Kul, ayo, lagi kul, bata ko manggug ko. Pahag ka lang dahil sa gamay lang kay day. Lagi ko, kininyo na mga kasal. Sabi ng angkol nga. Bata pa bang kong edad? Ag-advance sa akong naong. Bilik ko lagi kay minit na lagi. Pahag ka ko day. Gamay lang kay day. Asawa ko. Gamay lang kay day. Pagita na kasi ang asawa ko loy, paulit na ka. Wala may bugas ko. Klaro kay ang kul kininyo na manguan pag ituglain. Wa man daw di man ninyo bata talay ko kapila pa ta kapay kung bata pa ko nag-advance sa akong naong tanawon Si ko bata Angkol, pa ko. mahilap ko dito ba sa yung binuangan ko, basta ninyo na koy. Ayo, kol. Ayo, lagi kol. Dili lagi ko kol, kay ninyo na lagi ko kol. Pag dili ko kol kay, yung kol kay. 9. Atay mo ate. Nadya sulod po. Kahit tao. Ay, si ka dyan. Uy, naitiil. Karoon ka lang.
lagi kol. Bahag ka tagamay. Kol, Gamay dili. lang kay day. Kol, ayaw, kol, wala man kay ligo, kol. Nanutbras ako gahapon ko dayo gabalaka. Lahi man ang ligo og toothbrush, kol. Hangka. Kol, dili ko, kol. Gamay lang kay day. Gamay lang kay day. Dili lagi Hangyo ko, lang ko Kol. day. Sa gamay lang kay day para makatulong ko day. Kol, dili lagi ko, kol. Dili lagi ko, kol. Manuwi ka, kol, dili ko, kol. Oh, sino ka? Sino ka? Hey! Anak, balik diri! Ikaw! Kanto! Uli! Kaya man tong diri? Ba't gusto pa na mugos naman gusto? Kapangit o tugnaw? Mamisita to sa imo? Ang tumugos man gid siya. Ay na itong kabalika. Ayo. Uy! Kung sa imong gibalikan diri? Pa, tigbas ka? Ako balikan ko. Uy! Balik na din pan! Mamisita lang diri!